sa tanan nga nanimba ila ka buhok sa duha tulo putol no balik-balik rata kay gamay ra man punta alang-alang pug manimba tungoy labot nga wa man to kasabot pero hinumduman nato kanunay nga ang ipangita sa Ginoo binhi ra pangitaon kinsa ba ninyo ang mag-uuma nga ang binhi niya labaw sa gidakon sa iyang uma ha be kung ang imong uma mupugas lang nag-usang salmon kinsa may mag-uuma nga nagbilin og binhi usang sako ang gidaghanon wala gyud pero dunay reserba kay kadtong mga binhi nga yang gitigom posible nga butikulon to no pwede butikulon unya kanang butikol dili na iapil og pugas pilian to adesel ipugas pilian pangitaon tong himsog nga binhi unya usa to ipugas unya napugas na nimo tong himsog nga binhi pagturok tanan dili pagid tanan ni turok pagpugas nimo di pa tanan ni turok do na pay punaon o nga magbilin gyud ang tag-iya sa uma o reserva inana ang Dios inana ang mga tao gipadaghan niya sa kalibutan pero tulora ang ikatulora maoy iyang pilion ang duha naglakon sumala sa gisulti mao nga kita nga niya diri naninguha ay mahadlok man lagi ta nang gingon nga laglak wa mangyoy wa dagway na to mahadlok ana kay bisan gani ako gisultihan mo Ginoo nga ayaw paglakaw kun ayaw paglakaw kana siya kana kung mahadlok ka nga mamatay dungaw nako pang man diri pang una nga inana ang bilanggo kay ako karon bilanggo ko sa Ginoo mo nang di ko kadtog Mulabi di ko kadtog Urquita di ko kadtog Osamis gusto ko matog Samal kay gimingaw ko song pamilya dito di ko ka lakaw dito kay sa panahon nga maghuna-huna ko dito dunay mga panan-awon nga makita nako nga dili maayo muna ang sitwasyon sa usa ka binilanggo kanang bautismado ka sa Espiritu Santo ay pagbautismo sa Espiritu ana ang gasunod ana kalayo ng Espiritu Santo o kalayo kinsa pa kani kinsa bautismado kana si Sami bautismado munang gipakita din ko nga nalusno siya pagkalusno niya di siya katindog ang Ginoo lanak bigit katindog nang alampuon na siya kay nakalakaw man gid sila unang ayaw niyo gusuha nga mananghid mo na ko ini kagabi lakaw na mo pagkaugma kay dunay ang Ginoo manggod kamao gani mo testing ang Ginoo pagha may di ka mo testing ninyo no na tanawa tong gauna-una mo nagpalitag yuta unta isubay ninyong yuta inambos Ginoo nga ayaw palita tong yuta kay manghilapot ang yuta pagmata nako wala na mo dito'y gawarawarag sundang kapuliki nung panagan o ka sa mulusot hinana well this is warning ug do na mo ipananghid aktual gyud pero magplano mo daan nanglitan sa ni Kardinal gaplano siya nga mga tugtabaw aw sa Kidnon kay gimingaw siya siyang balay dito gustong paabangan okay ako nitugot ko nakingala ko nga pagtugot na ko ano pagkagabi kada mo gumang ko dihan ko sa siyang anak kay dados revision niya maupod siya mga damgo marahong gingnan kalimti to kay di ay ibilang ko ka dire aron kanang espiritu nga nihanyo nga mosulod nimo makasulod ni nana swerte na
Kamo diri, wapat ta kahibalo. O unsa ang espiritu nga mupahiluna sa iyong lawas. Ginoo ray nahibalo ana. Pero at least ready ang inyong lawas nga sudlan sa Espiritu Santo. Daghan mang dili mo tuuan eh. No? Sa 100% Christian, may nalang og naay 1% nga mutuo og ingon ani nga pagihas pagtulunan nga kanang espiritu mosulod sa tao. Di na sila mutuan na. Pero 1994, dito ko sa Orkita, kanang tingog dias at bang nako. Mga banda alas 4 o alas 3, mga alas 4 sa kadlawon. Kay kadlawon man ang Ginoo mo istorya. Kung musulti ng Ginoo tungang gabi, mo balik na pagkakadlawon. Inana kong nahitabo ni Juan. Mao nga pagsultis Ginoo siya, lakaw sa dapitan. Kay naay espiritu nga mosulod nimo. Kaya sa may butuuhan, sila nga di mo tuo o ako nga nakadungog sa tingog sa Ginoo. Kay kung magsangyaw ta karon dito sa gawas kanang mga protestante isa ng katoliko no takahibalo mutuo po na sila na pili. May nalang sa usa ka gatos ka tawo may mong sultian may ganig na ipulo diyang mutuo hinumdumi ko ninyo sa pulo ka tawo nga giayo ni Hesus nga puro sanlahon o sarayod yung taong kabuok ang mibalik o mihapa sa iyang piilan. Nangutana si Hesus, asa naman dayang siya? Kapunta. Wala yun ibalik nila, nagpasalamat sa Diyos. Wala. Inaana mo kuning kinaiyas tao ba? No? Once nga naayo na siya, di na sa kainumdum nga naay Diyos nga nag-ayo na. Yang nauna, ayo naman ko. Naayo ra ko sa pagulingong paningkamot na maayo ko. Inana. Pero di ay, wa siya kay balong nga iayo gid siya sa Ginoo. Inana ang kinaiyas tao. Mas dako ang hunahuna sa tawhanon kaysa Dios nun. Nanawag na po? Ha? Salot. Ria, salot. Wala ko kailangan. Ito lang yagi. Namin sa awag yapon mo. Sure. Awag yapon na. Ertol Manila mag-preach. Daghan mong panahon. Inana, asa na to itong topic? Nawala ko. Siyam. Nawala ang siyam. Muna nga, kung mag-isko tao, reincarnation, sama sa kung isulti karon nga, kanang espiritu musulod sa tao. Sa 100, may ganig na ay pulo ka buok na mutuo. Tingali, mabubog pulo kaysa pulo, usama inibalik, ang siyam na labay man. Sa 100, napi pulo. Nga kaning pulo, pilian pa ni Ginoo, usara pa ikwaon, siyam labay ako. Unang ang Ginoo sa kadako kay kalibutan, wala magpili dakong nasod. Ang gipili niya gamay nga nasod. Sa tibok Pilipinas, ang Davao, wag ipiliya perting dakoa. Ang Cebu perting dakoa, ang Manila, Luzon perting dakoa. Sa may gipili, dapitan. Perting gamaya. No? Ano man, that is a sign nga kanang binhi sa Ginoo gamay ra gyud. Ato lang hinumduman nga ang gibiling sa Lono, si Noe, si Sim, si Ham ug si Japet ug ang ilang mga asawa tagsa. Unya kay si Noe 600 naman. Di naman to binhi, kay kanang binhi manganak. Di naman manganak kay di naman siya binhi. Tulo ra gid ka binhi. Si Sim, si Cham, si Japet. Kumusta ang kalibutan ro? Inana ang Diyos. No? Una inana. Kamo tanan, kita tanan sa atong panimbahon diri kay oro man ni kurog na to and mag-live ko diri wala man mo. Kasi magpanigpa, sige man magpanigpo dito og tag-kinintos. Sahay makasigpo, sahay ipod. No? Ay mo kagola na, kay makasigpo mo inyo mo pod.
At kung kasi po, hindi mo dito kapahapa. Ang inyong tunan, una ninyong sakton nga ang Dios ay dunay tahas. Matut pas Ginoo ni atakaron sa pinakadakilang tahas sa Ginoo. So dapat kini kamao pud mo ani. Kamao naman mo ako mo-explain. Kani kamao mo explain ko sa nga nganong nahimong tahas. No? Wa may preacher ani. Di, kamo sa may inyong kahibalo ani. Sila mo hulat nga nay Ginoo mo ambak des panganon. No. Ang gituhuan sa mga tao ron kung si Kristo mubalik, moambak man sa panganon. Dunay gaingon nga naigubat. Hagbay pang ginubat. Wala gito nga og magubat na, maingon dayon hapit ang Ginoo mobalik, ni undang manggubat, undang kung singgit. Paglinog, una na basa dayon. Mabasa maglinog sa lain lugar, ni undang manglinog. Wa na pwede singgit. Mao nay tagna agukoy ug marata mag-asoy. Wa bay klaro. Wa kahibalo kung say tinuod ni sa kalibutan. Ang nahitabo manggod aning preacher, duha manggod ni ka preacher. Ang una, dunay preacher nga nahimo siyang preacher pinaagi sa iyang pagtuon o pagtuki sa Biblia. Mo na gitawag dayon theology o theologian. Ipasa, gistudyuhan. Doon na po'y preacher nga gifted. Ngayon gani ka gifted, di na theology. Kay ikwana kanang gift na sa espiritu. Misulod na nga kaalam dito nga hinasa na, tinaw na nga kaalam. Karon, balik ta sa tahas, nganong dunay tahas ang Dios. Una sa tanan, kaning sinugdan sa tao, diha ka mo tanaw, nganong dunay tahas. Mubalik ka sa una. Sa sinugdan sa tao, kaning tao, wala masayot kung unsay maayo o unsa po'y dautan. Wala masayot kung unsay maayo o unsay dautan. Ngano man? Sa may prueba ninyo? Dili. Unsay prueba? Juan. Juan ra. Ikaw? Kaon sa bunga. Sa matarong. Usa? Makaon sila sa bunga. Sa matarong. Hapit na, pero pingis kamay. Mister. Tungod kay wala silang masayo, nakubo kayo sila. Hapit, pingis nga po. Nga naman na huwag mo sila masayod sa sinugdan, kung sila kahibalo aning maayo og dautan. Wala sila. Ano sa man din sila nahibalo kung sa'y maayo og dautan? Pagkaon. Sa maayo. Di ba ningon ng Diyos? Karon ang tao, nahibalo sa maayog dautan, nahimong ingon nga usa ka nako. Sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan. Kano sa ni nahitabo? Human na sila mikaon sa giingon nga kahoy nga nag-ila sa mga dautan. It means human na sila nakasala. Muna itiman din ninyo. Meaning, sa wala pa ni, wa sila kahibalo kung sani. No? Sa wala pa ni, wa pa sila ani gihulog sa Ginoo, wala nila ni. Mura o mananap. Silang duha, si Adan ug si Eva, mga hubo nya wala mga ulaw. Example na yun, kaya ingon man silang mananap, kung sa'yo may tabo sa tao, o tanawan yung mananap.
Ang iyang inahan nanganak og itoy nga laki. Pagkadako, ang itoy niyang laki mo na po'y muupa o mupabuntis niya. Nga naman, wa sila kay balo. Unsay maayo, unsay daotan. Parehaan ang mahitabo sa tao. Iyon ana, nakaanak kag laki, pagdako, upahan ka. Upahan to ginahan, paburusan to niya. Ang iya pong anak, iya pong amahan, inikadako siyang anak, iya po itong iya na po itong hanto mo kuntis, mga anak na po ito sila. Hasta itong mga igsoon, tanawan ng mga iro. Diba? Tanawan ng mga mananap. Baik laki. Pagdagpo nila, sila manggiunay sila. Maunay mahitabo sa tao. Kung wala, gihulog sa sala. Siya, hindi mo kasabo. Nganong doon ay tahas? Di man mo makahibalood, nganong doon ay tahas ang Diyos kung di mo mubalik sa sinugdan sa tao. Karon, sa wala pa ang tao gihulog sa sala, doon na ba'y plano ang Diyos na ang tao gibuhat para ani? O para dili? Kinabuhing dayon. Sa pagbuhat niya sa tao, giplano ba sa Diyos na ihulog niya diri? O diri niya giplano? Giplano niya alang sa kinabuhing dayon. Kung sa prueba? Sa prueba. Dunay gitawag dayon nga balaod. Di kay balod tayo mo. Ha? Balaod. Kinabuhing dayon. Oh, mao gyapon. Bahala sila musunsay. Understandable mo to. Kinabuhing dayon. Dayon, ano sa man to? Ha? Oh, ano nga? Dunay kinabuhing dayon. Tungod kay dunay balaod. Unsay balaod? Ingon, makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy nga anaa sa tanaman. Apan kanang bunga sa kahoy sa taliwala sa tanaman nga nag-ila sa maayo o dili ka mukaon niini. Kay sa adlaw nga mukaon ka niini, ang resulta mamatay ka gayon. Kanus sila mamatay? Kung mukaon niini. Kita ninyo? Kung mukaon sila sa bunga sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa daotan, kung ila kununing kanon, ang resulta nila mamatay. Sa ato pa, kung dili sila mukaon ani, na atong mamatay wala. Kung sa may tawag din ana, kinabuhing dayon. It's very simple analysis. Balikan nato ang sinugdan sa kalibutan, dito ta mo focus para mahibaluta nganong ang Dios ni sulti nga naata sa pinakadakong kahas karon. Inyo po nintun-an. Sabi na sa mga kardinal, mga bisyak, kamong mga babae. Nindot unta kayo, naagin unta kung ipangandoy pag naay gawas ang babae preacher. Panahon ni Mahal Ngari sa una, daghan kay mga dalaga ng mga preacher. Mga kapats na mo sa una, mga patanon pa kayo. I was 24 years old, 20, 21, 22. Mga dalaga dito, mga preacher, they are very interested na magkuhan. Kunya, word for word, memorize nila itong preaching ni Mahal Ngari na libro. Dili pa to nung mitang diri, kuhan pa to, kaning notebook pa to nga sinulat o kamo. Manay nakita na ko nga interesado sila, pero sa karon wala pa ko nakita because more material. Dili sama diha sa una namo, ibilanggo mi how many years, 3 years, 4 years, 5 years, kinaon kamuting kahoy nilugaw. Unya, ope,
Survive ka, maayo. Dili, maayo. Sa sinugdan sa pagsugod ni Mahal nga Haring Sangyaw, di lang mo tandog, gininto sa rami kabok na sugod. Pero tungod lagi kay nilugaw ka mating kahoy, nabinlan ni, waga ni kabot sa gatos. Pero kinsa itong nabilin, kadtong mga tao seryoso kayo. Kadtong mga tao nga interesado kayo. Pero kadtong uban nga nangabot nga taphawra, may magi kadinahan sila wa man. Pagtilaw sa muting kahoy, ano, pagkataw-tawag, wa na. Di na mo balik, kasta inikanan. Kadungog din ng istorya, kanang buhat ni Pilimon, tinuog din ng tanak, pero kapoy lang kayo. Oh, kanang buhat ni Kuan tinuog yung tanak, pero mapubrita. Kanang buhat nila sa parking nga puro sa region hago. Mayo unta na. Tinuod unta na pero puro atong kaptangan. Sa may resulta ng mahawak. Kami pipila ka lugas. Binlang din mga 30 na lang ka po padayon. Ismal nga rin, di bali. Dahil mo daghan ra mo balik. Di anday me. Kayo sa buwangga anak. Pero mga tao nga usar katagboy ni Mahal nga rin. Mangurog na siyang tubangan. Ay, mga tao to nga mga hasa na kayo. Galing lang. Paglibar sa panahon. Ay, kanila din nga atong panahon na 1995, ikuha man ako ng espada na grace ito lalong sa bato. Yung ko dili ni imo ako ni. O ako'y kalibutan nga. Ipadala na ko sa Ginoo, ikan ko kita isa mo lakaw sa dapitan ganang espiritu sa sulog nimo. Mo dito ko nga. Kani mo ng istorya sa Ginoo, gatadina mo guni. Munang ingon ang Ginoo, buhi ako hangtod sa kantoran. Pagkamatay sa lawas, di man tumubas ni Diryo. Mamatay itong lawas atong gisudlan niya. May musulog to sulungon tong Ginoo di man. Ngita tong lawas. Nga asa tong purify nga breed. Nga dito siya musulog. Bisan pa na imong anak kung nausa ka milyon kahigayon pa na imong anak. Pero pagkangan nga ang imong utok dili purify, dili tested, di ginamusulod. Buti pasabot ang kaalam piraminting buhay. Ang Diyos po po. Muna ako karon, gatan-aw ko sa Ginoo, gatan-aw ko kanunay nga. Kung saan ato ang sangkuan sa unahan, tinuod ba nga doon na tayo makamot ng everlasting life. Pastilan na ang magyaday. Kita ang gitos Ginoo nga, pagkasimpul kayo, sudlon ang everlasting life. Dito ko na ipanong, pastilan pagkasayon na. Pagkasayon tayo. Purting sayo na. Lisod pa'y mag-umakag isang salmon kontra sa everlasting life. Pero wag panahon ni itudlo ninyo. Ay porteragin sayo na, arang formula diri oh. Ang mga apostoles, ilabay na bayan nila. Wa sila kabantay, kig nakabantay sila, buhi sila kabron. Dili unta manggawas ng pero kayo saon man nga gibalhin man ang gingharian, patay gid sila. Kay Hudyo man to. Ato mga apostoles, Hudyo man to sila. Munang gikuan sila sa Ginoo ni, gitaptapan kamay na kayo gaani. Kung akong isulti ng everlasting life, how to enter to everlasting, pagkasayon kayo, pirting sayo na yun. Lisod pa ang magtuon o hilo. Saan pag ito panas Matiya? Sara ka, istorya na ko, kung akong isulti ni, kamutanan na kamauna, pero hambog na gawin mo. Kasi yung ipaghambog ba? No? Dahil magsalig. Babawi man na. Muna nga, ang istorya sa Ginoo, ayaw. Kay, as-as yun. Aron makita itong bulawan o sa ako'y sulti. Pag sulti na, siya mismo makarecover. Isang pagkakamang na nas katigulang.
Saan pa naggadahig na nas katigulang na, pagsulti na ko na, murikupir rin ko na. Kaya makabantay mo siya, ada, dahil, nangi dahil. Yung anak ko. Ako na isulti, hinani pa yung kasing-kasing na hindi pa purified. Masuko pa ngayon kagawin mo ngayon talong to, diha nga hindi away. Baki diha. Nya di man mo maluoy galing iring kakalibanga. So mag-purify ka na. Kita mo giring hinuktok diha, nyaron tumban. No. Iring na, timod-mod tayo. Tingala ko itong ilong sa iring nga katae, ha? Simod-mod na yung taon, kaya mo kuno'y sumpa ng iring malibak. Kanya, ang iring, magbaso niyo ito, tingnan. Ako pala'y tao, ikaw iring, mud-mud ka na ako ba? Malos. O niya, hingara, hinog tinood, nagpasaway, hinog tiguang. Tingnan lang ko kung ni iringan nila, kamaskara naman. Kadagaya na, siya na yung mulo. Kan ang sustayo na irig, libot sa ilong. Ay, gisumpa man. Kay matod pas kakaraan na, kung ang iring kuno si kalibang kuno ng imong kuhan, inudnod tas tayo. No, ikaw kay iring. Ikaw kuno, kalibang, inudnod ka na ko sa tayo. Ha? Sa mawala na imong pagka-kardinal. Sa mawala na imong pagka-pare. Ikalibang nimo, tuwaro ka na ko, inudnod ka na ko na imong tayo. Mana? Pili mayo. Pili mahimong purified. Kinahanglan pag-purify. Kabantay mo, no? Ang mga anak, ang mga leader, kanang leader sa Diyos na sudlan sa Espiritu nga dito siya magpuyo, ang sayin nga ihatag, tigpakaon o mga karnero. Kabantay mo, anak? Si Isaac, si trabaho, tigpakaon karnero. Pag abot ni Isaac ng anak si kaluha, si Jacob ug si Esau. Si Esau unsa man? Bantugan ng mga ngayang. Si Jacob. Oh, tuwagagi ang spirit dito. Si David. Unsay trabaho ni Haring David? Bantay ka rin. Tigbalantay sa karnero. Kanya unsa man ang karnero? Di na mananak. Mga mananak na. Munang diha pa lang anong dapita, mabasa na kas Ginoo. Mana mayon ko ninyo, nay halas, patya na, patya. Ano sa mga buga? Tugo niyo patya ng halas. Patyo na ninyo, kana ninyo. Di kataon sila halas nito. Kay, huwag mo kayo balubaslan mo. Mubalos na. Dili na siya mubalos, kay patay na siya. Pero pagpantay, kay nanay kauban. Kanya ang Ginoo, mubalos mo to. Kanya, mas puyaw ang Ginoo kung mubalos. Kay matod pa niya, ang panimalos, walay support. Muna ako, mahadlo ko anak. Mahadlo ko. Sa tinuod lang, isang bakukang. Sulod sa balay. Ako nang pambadlungon ng mga anak, patya na yung labay nyo nas gawas. Wala man na, wala nga, wala man kay right na patay, di man ikaw kapatubo na, di man ikaw kabuhi na. Kanyang imo lang basahon nila sa kasulatan, gipananalingan sila sa Ginoo. Nya, pag abot sa lunok, wala sila patya, giluwa sila, gipasakay sa arko. Diha ng dapita, tagsa-tagsa ninyo kung kasing-kasing, hibaw na kung purify ko dili. O, kamo, kakita mo dali. Maluoy ko ng ito'y, pilabi ng panambal sa ito'y. Nauyan yung ito niya. Patay man yun. Sabi mahimong ako, patay man siya. Pero di tabang. Inanana, muna usa sa mga ilhanan. Kung ako ninyo itudlo ninyo, pwede pa mo nga makadawat, pwede dilig yapon. Ay, kusog man ang inyong material. Huna-huna. Kusog mo kayo. Kanang pagpuas Ginoo ani, pagtudlo sa Ginoo ani, ay galingkod man ko sa lampakos pa ni, tubang ko diri. Pagdungo ginako anak ay sultihan ako. Sus pagkakaroon. Pagkasayon ayo, pagting sayo na.
Sayon kayo ang everlasting life. Nang ako karon hibalon ako nga. Ano siya? Inamion. Nya usaw na ko ni nga mapaambit ninyo ituan. Pero tagsa-tagsa dili idiskurso ani. Tagsa-tagsa na manibuhata. Ayaw banha mong anak ay sultihi, asawa ni mong sultihi. Ikaw ra kung sultihan, anak. Hung-hung ra na, dili paagi damgo. Na, padalag damgo. Kay, isan pa o pigulang na kayo ka. Na, pigulang na ka. Basta, makahibalo ka ng formula. Kanang tawa na, hinay siya o recover siya na. Recover. Manang, yun na una na ko kung ito ang babae. Kung po sa kuan. Sa niyasin. O. Hinumduman na ako. Una mong ko'y something ba na marag nakasala ba din ako. Sa una ba? Huwag pa siya na yung anak. Marag, huwag pa siya na yung anak. Sa mukupan. Anak, ikit sa mukuo kay yahang asawa, yahang anak, pastora man sa UCCT. O, pastora man. Ito nga, ako lang naman anak nga ko wak siya may anak, igapon siya mukuo. Ano akong kuhan karon nga nagtuon siya nako dito sa Miyasin. Ron, buhatan siya nako anak. Pero ang pangutana, kung sa'y katumbas. Kung atong buhatan ka, kung sa may katumbas. Okay, padayon ta, no? Kung saan, anong doon ay tahas ang Diyos, inani. Ang tahas niya kani. Kay ang tao, gihulog sa sala. Aron sa tuyo, nga makaila aning duha. Sa maayo ug sa daotan. Lamang naaani ang kamatayon. Kiningon man siya sa adlaw nga mukaon kaniana sa mamatay kaniya. Sa adlaw nga mukaon siya, mamatay siya. Nikaon mo gid siya kay ihulog siya sa Ginoo dito kay ug di siya ihulog. Mo lagi na may tabo sa kalibutan. Kung ang tao, ha? Kinsa'y naghulog? Kinsa man day naghulog aning tanan? Kinsa man day gamugna aning tanan? Ang Diyos. Very good. Ang Diyos may gamugna aning tanan. Diha? Aron, ang nahibaluan maulang ang Diyos rin nahibalo. Kaya man ang Diyos. Karon ang tao nahimong ingon nga usa kanato sa pagkahibalo sa maayo ug sa daotan sa diha nga ang tao nakasala na. Dito pa sila kahibalo ani. Sa laktod nga pagkasulti, sa wala pa ang tao nasayod ani nananidaan sa Dios. Ang Dios nahibalo na daan sa maayo ug sa daotan. Pero ang Dios kay kamauman mo kontrol. Kamauman mo pili o mo salikway ani. Unya ang kamatayon mo ni. Kani mao ang everlasting life. Ang problema nimo o di ka maumuli kay ani atakihon ka giyore ase. Olda ka butog ani nyo. Nanay Glo. Ngano man? Naaday nang gitawag diri og kanang kapuko. Kanang kasuko. Aw, di man ni kamo musuko. Mao nga ang sambingay sa spirit is tinaw nga tubig. Di ni tinaw. Kani mo itinaw. Kunya, ang Diyos lagi kamo umusuko. Ni ara o.
Gabutang ang Diyos ang balaod. Ipahibalo niya ang tao. Sulat niya sa Bible. Pagbutang sa Ginoo balaod Bible, ingon ang Diyos, ayaw pagbuta na, sa aglong buta, patay ka. Buhat ka, patay ka. Nag-uol ang Diyos? Wala. Ingon din ang Diyos diri, ang taong dautan, siya ang nagbuhat, siya ang kaugalingong lugngana. Tao, ikaw rin kabuhat. Gisulti lang sa Diyos, ayaw pagbuhat anak, ayaw buhat anak, kay patay ka magbuhat anak. Ano man, kanimay kamatayon. Kaniman ang kinabuhi. Hapit ako matungkan ninyo, gamay na lang kulang, 1 inch na lang. Pero, kadaghanan ninyo, di kahilot kung bagot-bagot man. Wala rin. Lisod kayo ni. Kung pwede ang inyong mind, ang inyong ugat sa inyong utok, mulihok mo na. Kanya, musupply ng bat. Ang inyong dugo mo, basta mo mga organ. Anong mabuhat siya rin mo, itawag ko, consummation. Kita niyo na? Ang sayo nga na to? Consummation. So, consummation na gani ang mga isbutan, ang sa epektado? Kuha ninyo? Akit na ko. Muna nga, ugtuganan lagi mo na ko, para yung dali asudlon ang kinabuhi. Wala ipsos pastilan. Unang wingon ko sa ang mga listeners, kanang inyong kaalam, dili makaluwas ninyo. Kanang inyong kaalam nga inyong giistudyohan, dili makadupa. Saktak na nga kamo tuan na sa kamatayon. Dili makadupa. Kung sila kabalos formula, meron mang formula, makamaukas formula, basta mabalik ka dito, katuloy-tuloy. Sa sinugdan sa tao, wala pa ni, kani mo ay bisaan sa Diyos. Ningon ang Diyos, makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy nga sa tanaman. Apan ka ng bunga sa kahoy sa pag-ilas sa maayo ug sa dautan, dili ka mukaon ni ana. Kay sa adlaw nga mukaon ka, sa sunod, mamatay ka gayon. Dito mamatay ang tao kung kaon sa laktod nga pagkasulti kung dili ni kanon, pirma mintiling na pero maulagi. Murag mananap. Si tatay o si nanay na ay anak na lalaki o babae, magiunay rato sila. O niya, ang iyang anak po nga lalaki, maura po to'y mo pabuntis niya. Parihag iro. O nakita niyo gahapon, iyang anak, mauling upas siyang amahan, iyang ina. O niya, ang iyang pong amahan, inikada ko siyang anak na babae, siya na po yung panak. Kay tungod, gawa kahit balong unsay maayo o unsay dautan. Dili man ni mahimo, hugaw mo na dito sa Ginoo, gihulog niya sa sala para lang ka makamao ani. Kuha ninyo? Gihulog sa Diyos ang tao sa sala para ka mao ani. Ug tungod niini, nahimo dayong tahas sa Ginoo ang pagbawi sa tao ngadto sa kinabuhi gikan aning dautan nga mao ang pagkawa. Mao na nahimong tahas sa Ginoo. Unsaon niya? Nagproblema ang Ginoo. Unsaon na to ang tao kay nalulung na ang tao sa kadautan. Maghisgot ang Ginoo. Nalang gani og nay usa ka tuldok sa dagom ang ganahan. Pero magbuhat ang kataw anak, anang bapa gising. Pero magbuhat ta, mabasa ta sa Bible, makakita kang magsangyaw diha, may ganing ulingit ka. Mupang sawayon, kaya magdadag puko. Respetain yung itsa, bisag 5 pesos.
Nga naman, malipay mo to. 5 pesos lang. Ah, di ba? Ako rin magtutudlo anin o ba? Tudlo, no? Na mga yun diha. Pag wali. Oh, wali. Naman ko'y babae, hambok, madalag puko. Sinang ka na? Di man mo na matamay sila kay nga naman, naningkamit ko sila para mabuhi kapalit ko bukas. Nga naman, di naman to sila makauma kay Bible na may gihimo. Sanyaw. Ilalang mag-uma pa sila. Di na lang. Ato na lang po sa mga tao mga ikonisyon. Unya, paghatag ni mo dito, magpasalamat ko sa Ginoo. Salamat, ipanalanginan tas Ginoo. So pag imo gipanalanginan tas Ginoo, ikaw nga nihatag Ginoo ka. Nga nihatag niya. Karon ka sa wayon man nimo. Ilig, tana po do wali-wali niya mga kwarta. Ako dili yung nana. Hatag ka. May manag kada adlaw. Doon na ning anhi diri si pamasko. Ano, tagi kay kuno kada adlaw na no. At least sing hatag ko. Oy, kapila ko ning hatag. Tutud na naman po. Basta dagkong hatag. Ang primero na kong hatag 20. Pagka magsunod balik na yun. Hatag na kong 20, tay balik mo gyapon. Hatag kong 10. Actually pag inat ang gilay kay 10 na. Pag otro taga 5. Pag otro taga piso, ano yung balik? At least gitagaan gyapon. Ani mo ina nga pahawa diha. At least naka-realize siya nga murag hinkunhod naman. May jutay ini abog naman ni. Muna nga, doon ay magsangyaw kayo sa merkado. Talaga, ay yung sawaya na sila kay 30 inantos, anak. 30 inantos. Na inyong 5 pesos, na inyong 3 pesos, 2 pesos sa tagi. Sobre. Adili ay. Sobre mo ba? No? Tagali. Huwag na, unlimited mo na. Oh. Unlimited mo na. Ang uban, ipang hatag ng isla play na nga. Ano ninyo na? Sa 5 pesos baron. Ay pagtapok ka na sa paglanan, malipay nito. Ay salamat. Salamat. Ayo, Ginoo. Lord Jesus, salamat kay panalanginan gid mo nga akong pag-antos. Di-apil ka sa iyang pagpasalamat. Oh. Tuyang kita sa training yan. Problema na nila. Problema na nila na. Ang uban, di man muhatag, kay madlog, palit unog siya po. Kinsa man tao, pastor na siya po. Ano, wak, mapudya mo. Kana yun ang mga iyo, di ang uban, bahala na sila, basta kay gitagaan sila. So, kung sa to? Nahimong tahas. Nahimong tahas sa Ginoo sa tao ang pagbawi gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Munang yaning gibayran yan dito sa cross. Kay siya may nagpatay sa tao, iya pong gibayran kinabuhi. Iya mang ginulog ang tao, di namatay. Si Kristo man eh. Si Kristo may gahulog aning tao aron mamatay. Mao nga iyang gilukat sa iyang kinabuhi dito sa cross. Mao nga kanang butanga way sala. Dili na siya sala. Kanang mga butanga dili na siya sala. Basta legal. Dili pinaagi o kuan kaning kanapaw. Wa na isipa sa Ginoo nga sala. Karon para ang tao mabawi gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, yung sa unsay gihimo sa Dios? Gabuta uran. Sunod? Tulumanon.
Mo ba ni? Iyo ba ni? Tulungan no? Pwede man na, no? Dayon mga sugo. Unsay tuyo aning tanan aron ang tao makabalik sa gitawag nga pagka matarong. Unay tuyo aron ang tao makabalik sa pagkamatarong gibutangan ana sa Dios. Kinahanglan dayon ang tao muuli diri aron makabalik ang tao sa kinabuhing dayon. Muna'y pagkuha sa dautan nga kasing-kasing. No? Karon kay wa naman dayon magkadimao ang pag-ila sa pagkamatarong. Wa naman magkadimao ang kalibutan kung saon pag-isip ning balaod. Kay may gani kag kabalauran tulumanon og mga sugo, doon na naman dayoy nagtudlo nga wala nay unod ang sugo. Kaning mga kasuguan, kaning tanan kabalauran tulumanon og mga sugo, wala na kuno ni. Wa na ni kinahanglan sa kaluwasan nato. Unsa may gikinahanglan? Mao ang pagtuo ngadto kang Kristo. Si Kristo namatay alang sa kapasayloan sa mga sala. Busa kung si Kristo, busa kung mutuo ang tao kang Kristo, automatically napasaylo ka sa sala. Mo na isang yaw karon. Nunid na ni kabalauran tulumanon og mga sugo. Nunid na ni. Di na kinahanglan ni. Kung sabay po pasabot ani nila. Kung sabay po pasabot, inani ba? Mutuo ka sa atong Ginoong Kristo. Di ba mo man ilahad yung doktrina, no? Nga siya personal ni mong manluluwas. Matod sa ilang general doctrine, mutuo ka sa atong Ginoong Kristo nga siya namatay alang sa imong kapasayloan sa mga sala. Unya imong dawaton si Kristo ingon nga personal nga manluluwas. Nya simbahon mo sa tibok kinabuhi, luwas ka. Paghisgot mo kabalauran tulumanon og mga sugo, wala na ni. Ini sila wala na. Kay walay tao nga nakatuman ani. Pasahon dayon tong sulat na Apostol Pablo. No? Nga unsa? Tinunglo kadtong tao ang tao nga nagabantay sa kasuguan. Tinunglo ang tao nga nagabantay sa kasuguan. Asa mabasa? Galacia 3. Galacia ba ko to? Okay, ako ang mata. Walay tao nga pagamatarungan na. Galacia 3. Yes. May ni nga atong hisgutan ni ha. Aron nga matudlo yun nato kung usay tinuod. Galacia 3. Tara. Kaya ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. Kaya nahisulat kini nga nagaingon, matinunglo ang tanan nga wala magabantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan. Wa ni masabti. Luoy kayo. Ang ilang nasabtan nga tinunglo ang tawa. Asa balik. Kay ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. Period naman to. Wala man to sa tao nga nung nailalom sa tunglo. Kinsa may nailalom sa tunglo? Basa palapos. Kay nahisulat kini nga nagaingon. Unsa man? Magbanaw, matinunglo ang tanan nga wala
magbantay sa tanang kalagdaan nga naisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman ini. Kinsa na itong matinunglo? Kadtong wala magbantay. Muni wala masabti. Ang ila nga tinunglo kadtong nagbantay. Mura to ilang gibasa. Mura to ilang gihatagan og huna-huna, pero wala nila lapusa, wala nila sabta, kung mong lapuson, nga ang kanilang tinunglo, matinunglo ang tanan nga wala magbantay. Sa tanang kalagdaan nga naisulat sa basahon sa kasuguan, aron sa pagtuman ini. Kinsa man ang tinunglo, nagipasabot ni Pablo. Katong wala magabantay sa tanang kalagdaan nga naisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman. Dili kay pag-ingon nga kay ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. Ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. Unya diha ra ka kuto. May nga dayta nga, mga igsoon, praise the Lord. Una nga wala na tay kasuguan. Wa na ta mutuo ang kasuguan. Kay niya na ta sa adlaw sa grasya. O kinsa ang grasya? Ang atong Ginoong Hesukristo nga namatay dito sa cross. Nga pinagi sa iyong dugo, kita naluwas, kita napasaylo. Kaya nga naman, diri sa pagbantay sa kasuguan, walay na matarong, wala yun isang usa. Ang wa nila sabta nganong walay na matarong sa pagbantay kay wala mutuman. No? Kaya delikado man kayo kay ang dili mutuman tinungluman. Sa tinunglo sila. Tuwa sila karon sa papel sa pagkatinunglo. Now, atong himay-himayon pagsabot. Kung atong tugutan ang giingon nga, kay di man kakabalik aligot. Kay kung mabalik ka diri, ang tao God, ang taha sa Ginoo, ang tao dakon niya pagbalik diri. Kuhaon niya gikan dinhi kay mo man kamatayon, ug dakon niya diri. Karon aron madala ka diri, ipaagi ka diri sa Ginoo. Kinahanglan mo tuman ka sa balauran tulumanon og mga sugo. Aron makuha ang imong kadautan. At imanin ninyo ni explanation na to. Sayo pa. Unsaon nga ang tao mabawi gikan sa dautan ngadto sa kinabuhi dayon? Unsaon nga ang tao mabawi gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi dayon? Kinahanglan mutuman ka, moagi ka diri, kabalauran tuluman mo mga sugo. Now, unsaon man pag-agi sa tao kung ang magtutudlo ninyo nga inyong gisunod wa na magpa halaga aning kabalauran tuluman og mga sugo. No? Unya dito sa Proverbio 28:9. Unsay gisulti? Kadtong nagpalimog-lingog sa iyang igdulungo gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan pa ang iyang pag-ambo mao'y usa ka dulongtanan. Bakuyaw kay ni. Muni nga diri pwede nga di nato ni hatagan og bugat na pagtagad. Asa man gyud tinud ani wa nay kasuguan o nagpabilin nga ang kasuguan buhi hangtod karon. Kung simba ko, 7 kalaw. Ang kasuguan sa Ginoo nagpabilin nga buhi hangtod karon. Daghan di ay ang mga tinunglo sa Dios. Kinsa kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungo gikan sa pagpamati sa kasuguan. Itong basahon, Jeremias 11:3. Sige, basa. Paingon sa 4. Jeremias 11:3.
Ato ning hatagan og dako kay pagtagad. Sige. Mingon kanila. Mao kini ang ingon ni Kristo, ang Diyos sa Israel. Tinulog kadtong tao nga wala magapatalingog sa mga pulong niining tugon. Nga akong isugo sa inyong mga amahan. Sa adlaw Adlaw sa akong pagdala kanila gikan sa yuta sa Egipto. Ikan sa hasuhasan masuhasan nga kutaw. sa Pag-ingon, tahuran ninyo ang akong tingog o o buhata sila sumala sa tanang isugo ko kaninyo. aron Aron kamo mamahimong akong katawhan o o ako mamahimong nga inyong Dios. sa unsa na pagi kita mahimong katawhan o siya mahimo ang atong Dios, mutuman ta sa iyang kasuguan. Karon kay asa nang gitinuodan eh? Kay nabahin man ron ang kalibutan sa giingon nga wala nay kasuguan kay si Kristo na ang kapasayloan. Lang akong giingon ninyo nga dili basta-basta tapika. Dako ni nga tapik, buat kay ni. Kay daghan kayo ang nagsalikpoy na aning kasuguan sa rason nga dili kaya nato sundon ang kasuguan. Walay tao nga makapatarungon aning pagbantay sa kasuguan. Kulit man na, kay nagbantay man, pero wa mo tuman. Sa giingon ni Apostol Pablo, sa Galacia 3:10, tinunglo kadtong tao nga nagasalig sa kasuguan. Kay nahisulat na nga nagaingon, tinunglo kadtong tao nga wala magabantay o magatuman sa kasuguan aron sa pagtuman kanila. Diklaro kayo nga bisan sa Apostol Pablo mituo nga tinunglo tong wala magbantay, wala magtuman. Naasa man ta ning duha karon muuyo. Kadtong wa nay kasuguan o kadtong buhi ang kasuguan. Ngano man, unsa may prueba? Kay adto man ta ni Kristo mo konsulta. Kay diri kuyaw man kayo, tinunglo ang tao nga dili magpatalinghong sa kasuguan. Saan nimo pagkaluwas? Connection sa Proverbio 28:9, kadtong nagpalingog-lingog, sayang idulong og gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo moy usa ka dulongtanan. Ba, dili basta-basta tapika. Bukat ni topic ni related ni sa atong salvation. Kay nabahin ang tao anak karon. Malipayon kayo sa panibahon. Hallelujah! Amen! Praise the Lord! Pero di ay tinunglo ang iyang pag-ampo. Ang iyang ay pag-ampo mo sa kadulungtanan. Just in case. Kung wa niya tumana ang kasubukan. Every time nga siya to sa simbahan, wala itunglo niya dito. Tinunglo di siya sa Ginoo. Ang yada ay pag-ampo, wala dunggas Ginoo, gidungtan pa yun. May na lang kung wala dungga, wala kang kadungti. Problema, wala pa dungga, gidungtan pa. No? So, dapat nato ning i-clarify kung unsay tinuod aning duha, wa na bagi kasubuan, sama sa ilang gingon. Ha? Igo na lang bata mo sulod dili, din lukso-lukso. Musayaw sa kalipay, di ba? Muna ron. Pero pangingog, ipapahulay ni. Wala na na ron. 10% ni. Wala na. Yan na studio. Bro, dawat kong halat. Iyan na sa Israel. Kanya, ang Bible yung dibasa, yaha. Sa Israel man na. Oh. Usa pa? Tulungan nun. Ingon ang Ginoo. Pito ka adlaw, magpista ka. Tinapay ng walay libadura. Magsugod sa bulan sa abi, pizza. O magsugod sa
tunga-tunga sa duha ka hapon sa adlaw nga ikanapulog lima matapos sa adlaw nga ikatuha ang usa sa bulan sa Abib, tumanan ninyo nga walay katapusan. Nga gibiyaan na sa rason nga wala na itong tulumanon bukas ito ba? No? Asa mo tinuodan ni na to? Kay ato pilihan. Basta ato tas tinuod. Balik sa kulura. Oh. Karon, kinsa may pwede na to? Unsaon na to ni pag-check? Check sa na to. Unsay naas kasubuan? Unsay may naas kasubuan? Number 1. Ayaw. Naidaghan ayaw, oh. Ayaw. Napa, ikatulong ayaw. Ayaw. Sa pangawat. Pangawa. Napa, ikaupat. Ayaw. Sino pang simbolo ng Diyos? Pagsaksi baka. Oh. Saksi Baka. baka. Sunod, ikalimang ayaw. Ayaw. Sapa. Kaya pag matulog. Kaibog sa balay sa imong isig katao. Kapit. Mm. Muna inas kasuguan ha. Ayaw panikas, ayaw panlimpong, ayaw pangawat, Kaya pag matulog ng Diyos. ayaw pagbaton og laing Dios. Muna inas kasuguan. Now, kung maingon ta nga ang kasuguan wala na, it means free na tani. Pwede na. Pwede na nato ni. Freelancer. Kasabot pa mo kung saan ang giingog wala na. Pananglitan dunay konstitusyon sa Pilipinas. Dunay usa ka balaod nga gikuhaan og bisa sa ato mga opisyalis. Napapay violasyon ato wala. Wala na. Ano man, gikuhaan naman to siya bisa sa atong gobyerno. Kung nagpabilin man ang sinulat sa basahon sa konstitusyon, pero ang mga power adto nga gi-exercise wala na to. Di na to mipito sa tao. Maunay katumbas sa pag-ingon nga wala nay kasuguan. Payon nga wala nay kasuguan meaning you are free. Pwede na ka magpuno? Di na ni sala. Ang naas kasuguan ayaw panapaw. Pwede na? Pwede na. Kay namas kasuguan eh. Ayaw pangawa. Pwede na. Kawatan tatanan. Kung mangawat tatanan, adi na takasala. Kay wala na ni kasuguan mo. Ayaw pagsaksig batak. Ayaw kaibog sa asawa sa inyong sikatawa. Dili ka manikas. Muna'y nasa kasuguan. Kunya wala naman kuno'y kasuguan. Wala na ni. Meaning, free na ang tawa ni. Purti brayta ng ilang pastor. Ay. Nya, gingan lang ta nga sulpot. Dapat, kay sulpot man ta, sila untay nagtudlo ani. No? Ila unta ning kabalauran tulumanon og mga sugo. Sila untay gapagwa ni Pilipinas. Anong gapagwa man sila dili mao? Ang wala isulti, ang wala isugo mo gipagwa. Ang isugo nga ipabuhat hangtod sa hangkot, wala ipagwa. Kinsa may mananapaw ani? So, meaning, nagpabilin, di pwede nga ang kasuguan, mawala na. Nga naman, atong basahon. Sa ikaduhang sulat na Apostol Timoteo, Kapitulo 3, 16, 17. Basa. Sa ikaduhang sulat sa Timoteo 3, 16, 17. Kaduhang sulat Timoteo 3. Ikaduhang Timoteo 3. Kapitulo 3, Oh. versikulo 16 ngadto sa 17. Ah? Ang libo
kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadong, sa pagsaway, ug pagmatuto sa pagkabatarong. Aron Aron ang tao sa Dios mamahimpit nga maandam sa bugos alang sa tanang maayong buhat. muna. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Kung wala ni usay mo ibadlong. Kung wala nang kabalawran tulumanon og mga sugo, magbadlong-badlong kag imo, mo nang magbuhat na lang kag pulis. Mo na nga ang gobyerno sa tao kay di man kahimo ani, gabuhat na lang sila og mga pulis, mga sundalo. Aron mo mobadlong sa mga tao, dili na ning Dios. Wa tadi naman po tumabadlong kay wa na lagi ning kasubuan. No? Pero di ay sa kasulatan gitugan ni sa Dios sa tuyo nga aron gamiton sa pagpadlong ug ang tawo mamatuto ug masinangkapan mahimong matarong. Kung wala na kasuguan, ang kasuguan kasulti ayaw pagpuno, talabono ka, matarong ka. Wala na kasuguan, ang kasuguan kasulti ayaw panapaw, nya mananapaw mo ka. Ayaw pangawa, ayaw panikas. Nabali rin ang ayaw panikas, ayaw magsaksig baka. Mao na nga, dili gid mahimo nga wala ang mao na siya ay mga ilhanan na to. Muna'y unang investigation sa mga nag-ingon nga wa nay kasuguan. Now, let's go to another examination about kasuguan. Atong pangutan si Ginoong Jesucristo bahin ini. Atong basahon ang Matthew 5:17. Sige ko no. Mateo kapitulo 5 bersikulo 17. Dili kamo maguna-una nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan. Kung sa manalagna, nga ako moanhi sa pagbungkag kun dili aron sa pagtuman. Kita ninyo? Di ba? Matod pa nila, kung mututa ang atong kaluwasan na sa pagtuo nato kang Kristo. Kapitiyo. Ang atong kaluwasan na sa pagtuo nato kang Kristo. Muna'y kaluwasan. Di ba ningon sila, mutuo ta ni Ginoong Jesucristo luwas ta. O yan kay si Jesucristo, unsa may iyahang pagtuo bahin sa kasuguan? Wala siya muanhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundi aron kay mituo man ka ni Kristo, unsa may role po nimo dito ni Kristo? Magsusupak sa kasuguan o magtutuman ingon kang Kristo? Mao nay tinuod nga kahulugan sa imong giingon, pagtuo ang makaluwas dito ni Kristo. Dili kay moingon ka sa imong baba o sa imong kasing-kasing gidawat nimo si Kristo as personal savior, pero wa man nimo tugma ang kasing-kasing ni Kristo sa imong kasing-kasing. Ang kasing-kasing ni Kristo wala magabungkag sa kasuguan, kundi aron sa pagtuman dapat unta. Ang imong kasing-kasing o kasing-kasing ni Kristo nagaduyog, twinsae. Maunay imong kaluwasan. Kung maunay tinuod nga kahulugan sa imong pag-ingon, pagtuo nga makaluwas dito ni Kristo. Dili tong puro ra, Amen, O Lord, Amen, O Lord, Amen, O Lord. Lukso hilak, pagpak. Puro sa praise the Lord, Amen. Amen. Kaya mo na lagi ko, no? Praise the Lord. Ingon ang Ginoo, sa unang adlaw, mo kaning adlaw ang inyong ipapahulay. Wala na to. Dili na ta to. Tuo lang ka ni Kristo, luwas ta. Kunya kay pag-investigate, wa man day ka mo tuo. Kay
Kay kung tinuod ka nito, duyog mo sa pagtuo ni Kristo, bahin na kasuguan. Maunay sangyaw. Inanaan niyo pagsangyaw kalibutan. Para mahimo mong real Savior. Dapat, if we are true preachers, imo yung ipaaninaw na dito nga pukusan nimo kanang word na pagtuo. Diba ang meaning anong pagtuo, nagpatalinghog ka sa tingog niya? Nisunod ka niya, coincide ang imong pagtuo dito niya. Kinsa imong gituan nga gingong makaluwas si Hesus Kristo. Unya pag abot nas kasuguan si Kristo nagsulti. Ayaw ka mo pagdahom. Nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagbungkag kundi aron sa pagtuman. Hindi dapat ikaw kay magtotoo magkakanya kung sa mabuka. Magtutuman, dili magbubungkag. Tama na din eh. Basin sa iyo ko. Inon lang yung tama kay nalibre mo kanting. Huwag mo ipagkayo. Kalibang pag-ato. That's true, no? Ang tinuod yun, katong pagtuman, sama sa huna-huna ni Kristo nga siya ay mituman sa kasuguan. Okay. Now, let's go to another investigation. For example, about gihapos kasuguan, dito ta sa Matthew 19:16 ngadto 17. Pasahon na to. Atong basahon sa Matthew Kapitulo 19, 19:16, 17. ug aniya karon may usa nga miduol kaniya ug mingon, magtutudlo nga maayo. Unsa may maayo nga pagabuhaton ko, aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang pangutana related sa kaluwasan dili. Diba? Mato diri no, alita diri King James. O tan-awa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo. Kinsa yang gingnan? Unsa bay maayong buhaton ko aron makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon. So ang pangutana related sa kaluwasan dili. Unsa itubag niya? Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Ana ay usa lamang nga maayo, dili duha, dili tulo, pila? Ana ay usa lamang nga maayo. Kung gusto kang musunod sa kinabuhi, bantayi ang mga nakita mo. Gitudlo wala. Uya nga nung ingon man ta nga, asa man nila kuhaan ang pagtulon-ana? Nga matod pa nila, nituo sila ni Kristo aron maluwas. So pahi man lagi gitudlo ni Kristo diri. Si Kristo nagtudlo bahin sa tao. Yun sa niya pagtudlo ang tao para maluwas, para makabaton ang tao sa kinabuhing dayon. Doon ay usa lang nga maayo. Kung gusto kang musunod sa kinabuhi, bantayi ang mga suko. Wa man mingon si Jesus nga, believe me. Tuo lang nako, luwas ka. Kunya, alang sa mga tao, kung sa ikuha nila kusog nga, no need ang kasuguan. Na di na kuno kinahanglan pagkasuguan. Katong taong tulisan. Pagingon nga, karon na yun! Datun ko ikaw sa paraiso. Kinsa yung gingnan? Katong taong tulisan. E di kawatan dito kay tulisan mo. Huwag kasuguan nga gituman. Moto'y ilahang gibasihan. Ikuha kusog. Nanunit na ni kasuguan. Sama sa taong tulisan nga wala nagsubay og kasuguan, pero sa dihang nituo siya ni Kristo, giluwas siya.
Yun sa man pagluwas, gidalas paraiso. Uyog kuno silang duha. Asa padulong, lugngana. Di ba yun siya? Karon dayon, uyog kanako sa si Jesus, asa padulong. Kay siya. Sa lugnanan. Muto'y paraiso. Kaibigan naman. Pagnagsasal. Bilang mga tawa mong kabantayan na. Ang ilang una gud nga kadto kay paraiso, pagkamatay ato nga binasuryano anhing explain na anindot kay mo explain. Pagkamatay ko na to, ang iyahang espiritu ni uli dayon dito sa paraiso. Bilay. Ang tao mamatay asa muli ang espiritu. Katong tulisan nga nagbugal-bugal niya, nyawa ko to, namatay to, wala. Niya ang espiritu ato, asa ulit. O di pareha sila. Katong nidaig niya, o wala midaig, pareha kong nangamatay. O yung ni Jesus. Pagkamatay itong duha katulisan, asa ni uli lang espiritu? O wala si impirno, wala na impirno itong duha. Ecclesiastes 2:17, ang tao kung mamatay ang espiritu, namatay itong duha, wala. Asa ang espiritu niyo ulit? Tabla. Kamao gani mo mulog-ulog si Kristo pa'y dili. Manay mo si Jesus. Karon dayon. Apas ko dapat. Uban ka na ko sa paraiso. Ngano mao si katungkan. Huna-huna ni Jesus, ikaw kay tulisan kang buanga ka. Di nakakaambak diha do, patay ka. Di nakakaambak, puyok tas paraiso. Pareho tang itunlo dito. Dan silang ka kay mobalik ko si katulog adlaw. Ikaw, espiritu na ka, bukog na ka dito. Wa man sila kasabot. Sa utok sa Dios. Naguna-una man sila paraiso nga bulawan. Nga tuwa dito tong tao nga giingon ni Jesus nga uban kanako tuwa dito ron galakaw-lakaw. Pila na kalibo ka tuig ning agi. Ano lakaw-lakaw dito ron? Wa ko tuig suon, way anak, way asawa siya ra. Lakaw-lakaw siya. Wa po yamahan to. Ay, siya ra ko'y gidala. Sugot mo, butang mo sunas bitoon, kamuray tao dito. Sa kamuna-huna mo balik na silibutan. Asalaga mo na. Pila na yung nautukan nyo, ibot lang. Salamat ganin mo, no? Kay sipsiban tagagmay Ginoo. Nahuna ni Jesus, di nagika type of siya, patay nagika. Kay tulisan kang dako, ikaw po tulisan kong kang dako, pareha mong duha, patay mo. Pero wala inang Jesus anak, pero na siyang kasing-kasing. Manayon siya, pareha ang mga matay. Karoon na yun, uban ka na kus paraiso. Kay parihat ang mga matay. Patay ka, patay ko, pero sa ikatulog adlaw buhay ko, ikaw, labi ka. Pero yung espiritu, asa ni uli? Ang tulisan na isa nga ni Supa, asa uli? O di tap na sila no? Ini, namin mangupiyaan ni Ron. Basta ako'y mag-live. Nagapahapa niyo. Ay, puno na yun na niya. Daghang wala. Uy, kapit naman day. No? Asan mo yung mga abog lamok? Ano mang kamulihot niya? Sunod lang kong panimbaho at yung seryoso po. Ano, no? So, maunay tahas sa Diyos. Sa to'y tahas, ang tao, yang kuhaon gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi
through pagtuman sa hingpit ani aron di ka mahimong tinulog. Kay wala naman ning salaa, kay kaning salaha pagkipagtalik man ni. Dilukap man ni Kristo dito kay pagbalik ni Kristo daghan man siyang mga asawa kay magbasa man siya sa papel. Ika ni Abraham, Isaac, Jacob. Muning gibayran ni. Dito na ang sala manukad ani. Dili makat uli ang tao diri. Dili siya ka balik diri. Dili siya ka balik. Muna nga, ang dakong tahas ni Kristo is to establish the divine government. Kaya kana mo ay magpatuman aning tanan. Para ang mga tao sa hinay-hinay matrim nga magkinabuhi yun na matarong. Muna'y tahas niya karon, muna'y tahas sa Diyos. Muna ang atong i-check diri, tinuod ba nga wa na ng kasubuan? Naaman. Ingon man diri, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, dunay usa lang nga maayo. Kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Karon matod pa nila gitapos na ang kasubuan. Ito pa wala na. Di na tayo nga mapayulisyon na ni. Payulisyon man. Karon atong i-check ni Kristo na po, o gitapos pa ang kasubuan. Balikan na to. 5:18 sa Matthew. Kung sa may gingon sa 5:18 sa Matthew, kay sultihan ko kamo nga samtang magalungkad ang langit o ang yuta, walay mausa sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan matuman. Sa tupawat kay di katapusan. Kay kanang panumpaaw ang may katapusan. Samtang magalungkad ang langit o ang yuta, walay usa sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan matuman. Ano pirting dako ang sayo? Ang pag-ingon nga wa nay kasuguan, tinunglo ka na sila karon. Tuwa sila sa tinunglo. Kay tinunglo man matod pa ni Pablo diha, Galacia 3:10. Tinunglo man kung wala magatuman. Kay kanang kinahanglan matod pa ni Kristo, tumanon gyud. Aron di ka may tinunglo. Manaingon siya, wala akong anhi aron sa pagbungkag kundi aron. Kay di siya mutuman, tinunglo siya. Sama sa mga tao nga wala mituman, tinunglo. Aron dili siya mahimong tinunglo, kinahanglan tumanon. So, kung follower ta ni Christ, magtutuo ta niya unsa may ato ang role, magtutuman. Dili magsusupa. No? Sunod na tong clarification. Matthew 23:1 hangtod sa 3. Usahon na to. Ano sunod na tong clarification? Unya mingon si Jesus sa mga panon sa katawhan o sa iyang mga tinun-an. Ang mga eskriba o mga parisyo na naglingkod sa lingkuranan ni Moises. O sa itong lingkuranan ni Moises? O niyo, kabalaoran, tulumanon, mga sugo. Busa, buhata o bantayin ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Sa isulti niya dire, busa, buhata o bantayi. Kato pa, may galing buhata, tumanon. No? Tumanon, unya, bantayan. Magbantay, unya, mutuman. Busa, bantayi, o buhata ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Sa ito pa, wala di ay nawala. Kaya ipabuhat man. Busa, buhata, o bantayin ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Apan, ayaw ninyo buhata ang ilang ginabuhat, kay sila maayo rang musulti apan dili mubuhat. Manay gitawag ba nga?
kaplastikan. No? Kaplastikan. May lang musulti pero wala mo buhat. Mao na nahitabo nga sa Israel. At itong panahon na, di na sila magtutuman. No? Di na sila magtutuman sa kabalauran. Ang ilahan na lang nga, pakitang tao na lang. Perti kayo mo wali-wali na, perti kayo mo basa-basa na dito, tagas kay sanina. Pero di ay, ang kasing-kasing nila deep inside, very devil na day, kingdom of devil na day dito. Muna. So, in short, klaro kayo nga ang kasuguan buhi. Hangtod aning taknaa. Ang kasuguan buhi hangtod aning taknaa ug tungod niini. Daghan sa tumang kaigsuonan karon nga sa hilong nga kahintang tinunglo na itunglo nga sunod-sunod nila. Ang ilang pag-ampo dili maabot sa Dios. Kay Proverbio 28:9 kadtong nagpanigog-lingog gikan sa pagpamati sa kasuguan bisan ang iyang pag-ampo mao'y usa ka dulugtanan. Jeremias 11:3 tinunglo kadtong tao nga wala magpatalingog sa tingog ni ining tuhon. Means Bible. Sa ako ginasugo kaninyo. So, una nga, kung kita karon mutuman ta, clear yun. Purot yun. Kita na, tayo exercise mo kita 10%. No? Dili yun, ayaw mo hatag sa 10% ninyo nga sa inyong kasing-kasing murag dunay sami. Paparihang husol. Na ang 10% niya anhing patay naman to. Halin na nag-isa siyang kalubian. Yung una-una, wa pa may nakita. Ano ko siya kalubian daan? Kay bilid ko siyang asawa. Yung una-una, milabot ang mga ni. Pero sa kahibalo nga ang tag-iya, ang gasubo na ko, may tag-iya siyang kalubian. May tag-iya siyuta ngayong gitamnan. Halinan siya 15,000, ihurot o bayad sa utang. Oo. Pinlan siya 5,000. O kinintos, sabi ko 50 pesos. Ingon rin siya na yan mo ang buwan, halin ako 15,000. Kinintos ang levelin. Napindi pagmadyo, liwas ilang balay. Baman ako balibari, dawat na ko iyahang 10% nga 50 pesos ko no, pero nabalo ko nga dito 10%. O sa may nitabo, piskay kayo ha, galakaw siya sa merkado. Paglakaw mo sa merkado, kaniyang sanina, wilyo, nisabot sa lansang anang sapitan ng pagsalupin anang mga labasira, pagsabot ana, di na matangtang. Nadugay na nasuko, yatake, patay. Dito siya hanggi. Pindogan. Una nga, exercise kinato ni kay gikan ani dinhi mo buwa ang gobyerno sa Dios. Kung dili mo anis, dili mo kung anong Ginoo ninyo. Ang gisaa dili maglatay ninyo kanang nga tunglo, latay wa mo kay mo. Wala ko gamay rata, bitaw nang saho ang kuan dili nga ito mo kani. Kay og daniw nimo pandol ray kapaingnan labi na inyong hukhukan sa ligan niyo kakuha mo tao may tao mutuo ninyo pag resulta niyo hukhukan pordoy pagkapordoy ato mapandol kung ang asawa dili magtotoo ang bana magtotoo niya yung hukhukan samot man itong iyang asawa di mutuo may nga madayon to nga ay mutuo na tanawa so wapag ka mutuo daon siya naman na pila yung 10% 5,000 sus kadako na awa na magsige na to silang away kunya imo pangutangan gusto mo pangutangon niya bayluan pa nimo gusto mo bayluan way bayad imong panungog-dungog ang istorya nga
Ako karon dire, wa na ko ibayad sa akong kuan. Sige lang, kardinal, mami, mama. Huk-huk na. Ya, gadudlo ko ninyo anak. Ya, ako may madawat anak. Huk-huk mo na. Inyong hihukukan ninyong mga tao. Parehan niyo, iyo, biligya ka yuta. Ya, wala na mo ko ilabot ato kayo, kasukuan ako. Oh. Nga ako, wala ko nag-ingon nga pamaligya mo sa inyong mga yuta. Ay naisulat ni ang naadumagan. Ang wala kuhaan, wala mo yuta. Kuhaan po mo yuta mo ron. Ayaw ibaligya. Kung inyo man ganing ibaligya, ayaw mo ibaligya. Ano po? Pero ipalit. Mau orang istorya. Kaya transfer man. Munang ka mo, nang baligya mo yuta, dapat yung ipalit. Isa pa ito yung namaligyan yung tadiri. Si Leo, atos Leo. Uy! Oh, darang. Dapat ipalit niya ito diri. Yung namaligyan ko din siya yuta dito. Pag-abot yung tiris kapitan, palit ko yung yuta, sumala sa gidakon sa mong ibaligya. Wa, magani ko kabalo. Karon nga wa na kay kwarta, saan naman aron. Kung ano po kayo baligyan nyo, kabaligyan niya po kasi nako na. Kamnag o galagbati o galangan. Kamnag birmuda. Oh. Pero nung kang iktar-iktar, awak na. Marapo, ako lang po na, kaya ako nasugo ninyo. Among mga kardinal, mga bisya, kinigi akong tugo ninyo, harap-harapan ka, live ka karon. Ha? Sa akong pagsangyaw, doon ay mga tao na muduol ninyo o mutuol ninyo. Kung doon na ganit tao mutuol ninyo, ayaw nyo bukoki. Ayaw ninyo o pulang-pulaman sa inyong pagkuanon. Kay inyong gamito na kung ala, magabaan man. Kanya, kanila bang gaba, wak mong mahipalo, kanos anak mo abo. Wak mo katudlo ninyo na hapukan ninyo. Mahadlok pa gani ko, kaninal ko santing. Paghatag niya nga, kani kang bisya pamabaling printer. Akong gipangutan na sa mani. Kinasing-kasing ganing printera. Kinasing-kasing. Wa man ko nagsugo nga pangayo. Wa man ko nangayon nga pangayo ane dito, pangayo tanan wala. Kay unang gilikayan ako kanang gitawag ko rumor. Kanang mga hulungihong nga dili maayo nga pwede makadaot sa pungbuhat niya ikasuko na sa Ginoo. Kaya ang tanan ninyong mga binuhatan nga ikasuko sa Ginoo, doon na ginay bukti niya. Bantay mo. Ewa mo kahibalog kanos anak mo po. Ano ayaw? Ayaw mo anak, pagbuhat, kung anak ko itutlo ninyo. Ako manghunaw mo ko. Sama sa inyong kahintang, manghunaw mo ko anak. Kung pananglit na purdoy mo kay mauna, may labot ang yung pagkapurdoy nga, huwag man ko nagsugo ninyo, huwag man ko manghuk-huk ninyo. Unang huwag ko itulubagon sa inyong dangatan. Ano, ako pirti pa rin akong paningamot karon magay nang natugot at kumpanya karon makatabang ka sa mga tao niya, hukan na to. Ako, Kardinal na si Bishop Amaba, Kardinal Rosani, tawagin ko na ninyo. Anos ako nagpadungog-dungog na dito nga paliti kong silpon. Wa ko'y ko andiri, wala ko'y ko andiri, wala ko. Doon na sila itabang. Na, salamat kayo. Pag wala po. Runong ka nga, dungog-dungog ka na. Dili, huk-huk na siya. Kunya, pag huk-huk niya, pagbantay mo kay naikatumbas na. Basta remember, ang dautan, tumbasan ang dautan. Kung kusa, wa may tulubagon. Yun nga, naya kong kuadrat, pinasing-kasing din ako ni dawatan eh. O di naman. Kaya matumubuton. Pero inyong hukukan, di nakabubuton ay, nabagoy huk-huk nga kabubuton.
Una, no? Kaya doon naman yung mga tao nga mahigugma ni nga matuo. Naidato, naipubre. Nya o dato mo puro sa namo hulag, way payat-payat. Nya wa mo kahibalos tao, nga inyong gibuhatan na ang kasing-kasing dangot-ngot na. Dangot-ngot na to, di lang makahimo. Pero dangot-ngot na. Mura na ka ng hubag nga kabupunon. Kanang matagpiki. Munang ayaw mo anak, kaya wala ko nagtudlo niya anak. May dako-dako na ni. Pag mapuno na. Koy, nga to dito. Wah. Okay, halad na ta, no? Kay last 2 seconds na.